and fill me, change me. Thank you, Lord. Sa tanang panahon, Ang Diyos maayo. hallelujah! Amen. Ihanin ako si Ate Ashley sa opening prayer. At least, Buta, Amahan na mo lang nun. Salamat sa kabutagon ngayon yatag ka na mo. Salamat Ginoo sa mga bisita na saan sila safety o layo sa mga disgrasya. Ginoo, salamat sa tanan ngayon yatag ka na mo. Salamat sa kabataan nga imong gipanis diri sa Balalampuanan aron magadung sa imong pulong karon Lord God. In Jesus may pray, amen. amen. So, gusto niyo ma-encounter ang presensya sa Ginoo mga bata kung naa kay gihambing ihatag sa Ginoo. Amen? So, akong gihatag ng ating asisya lang yapon ang mga kuan sa praise and worship. So, paano ko manito mga bata? Karon ang sa pagdayeg sa Ginoo. Andam na ba ang tanan sa pagdayeg sa atong bueng Dios? Mabata ka man mo batanon, daygon nato ang Dios. Ato sa kumusta natong abay, atong away to ng nalipay kog dako. Nalipay kog dako kay ikaw ani nalipay kog dako kay nakauban na sada. Nalipay kog dako kay ikaw ang simba. Isolo kumusta na. Nalipay kog dako kay ikaw ani nalipay kog dako kay makauban na sada. Nalipay kog dako kay ikaw ang simba. Isolo kumusta na. Pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta, ugang nanananak sa Diyos, adunay panakiusa, panagbitin kalindandang, pahariundang gumadawada ang akong tungkol, igsoon ko kumusta ka. Atong palingon sa pag-awit. Nalipay kog dako kay kawanhian, nalipay kog dako kay magkauban sa ata, nalipay kog dako kay kamusimba, isog ko kumusta ka na. Pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta, ugang nanananak sa Diyos, adunay panahiusa, panagbigil kalihana, pahariundang gumadawatan akong kamot, igsoon ko kumusta ka. Nagsoon, mapananaman, atong pasalamatan ng Ginoo, atong awitin ng magpasalamat. Magpasalamat kami kanimo, Ginoong Jesucristo, pagkamaayo mo. Niati ka ning kalibutan, aron kami may kaluwasan, agayan mga pasidunggan. Ibigyon kabaya ang kaayo mo. Dili mahitunggan
Umahimaya ka, umahimaya ka sa pagsimba. Oh Lord, may maya ka sa pagsimba, Ginoo. Bisor, wala ka na man, kundo na kay problema, wala nga Ginoo, way pinatuban siyang gugma. Ato nga awit ko ng gugma mo. Ang gugma mo. Ipataas mo sa pasimba, ngalan mo ay ko, inuwag di maya, o kanundanan. Ipataas mo sa pasimba, ngalan mo ay ko, kanghanan ka. Bilang puso ka ngayon. Salamat Ginoo nga ikaw among nailhan o kami mga kabataan magtubo, mulahutay, strong o hinadlokon sa Dios. Proteksyonen kami uban sa among pamilya, kining tanan ipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Magamputa, salamat Ginoo nga nakailami kanimo. Ug dili lang kami Ginoo ang makabaton og kinabuhing dayon, kundi pati ang among mga ginikanan o mga batay. Kining tanan akong ipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Kabataan, mahimong leaders o makadalangin sa uban nga mga kabataan o kining tanan akong ibalik sa ngalan ni Jesus. Amen. Karon nata sa final closing prayer. Dios sa iyang pulong, sa iyang presensya. Niya gayud ang presensya sa atong Dios Amahan. Amen. Niya ang atong Dios nga Amahan. Niya ang atong Dios nga Anak. Kinsa man si God the Son, kinsa man. Kinsa iyang pangalan. Si Jesus, no? God the Son, ang God the Holy Spirit. Uban ka natin. Aron sa closing prayer. Hallelujah. Tayo kung nakatulog, kita noon salamat sa iyong tulong na among nadunggan karon o basalod sa among kasikasi o sa paguli na mga sitya ang lugar ko bungkal sa ating amin. Amen. So, hallelujah. So, niyanyo nako si Ate Joy para sa snack. Ate Joy, para sa Lord, salamat sa snack na nakakaroon sa mga tubangan o panalangini po ang mga bisita o ang mga nangani diri Lord o unta safety ang ilang paguli. I'm reaching for